karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay kinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. May adlaw diha kang Erich Elbor. Sabi niya, I just want to share lang ha. Naman gun mag-survey din ni sa amo, taga line station. Ngano dili daw may magbalhin og line station. Many times jud sila nga magsigi og survey diri sa amo store. Hanton ingon sila nga die hard lagi kayo mo sa MR ma'am no. Dili jud mi mo magbalhin, dili jud mo magbalhin ma'am. Nice man pud amo mga DJ unya na pod mga drama-drama. Ako na lang silang giprangkahan nga nahan manggod mi sa mga DJ kay dili loading sama sa inyong DJ. Ah! Nice pud ayo paminawon ilang drama kay malingaw jud ka. Ah! Salamat sa mga diehard may gala. Thank you, Madam Erich. Muna ni mga panahon na makonsensya din ko may gala. Ngano? What ay panghatag? Sa may itong Ay, hatag? tama. Ang ubang stasyon, grabe ni panghatag. Cellphone, buga, manok, bisag unsa na. Konsensya man tani mo nang naningkamot ko nga natay Grand Fans Day karon July 27. No, hopefully. Magtapok-tapok tang tanan may gala kanapon sa kung ma-approve. Ay, wala ko. Lagi-dagan na kay kapangutana. Na-reserve na galing. Salamat sa inyo may gala. Magkahilak mo sa tahan niyo. Eret, salamat kayo sa iyong pagka-diehard ha. Bisa ko pa man ta nag-ila may gala. Ako, sige pa diha. Grabe. Grabe, oh. Nakahilak ko na medyo na emotional ko may gala. It's okay, Brother Brains. Ang ako ba, unsa kay reaction na tong survey? Mona. Pag-report niya nito, mamakak yapon siya. Okay kita, kusog kita nito. Nge! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay kinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear Oh. Mayong adlaw kanimo Brother Bern, Maria Pilingera, Enrico Zwovi, sa inyo Luch. Good morning. Atik-ate. Mas maayo pa ka sa morning. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Maxine. Monasteryo ba ni? Lahi si Doki. Lahi si Doki. Ang sexy nga Doki nga influencer nga basta lagi.
Itago na lang ko niyo sa pangalang si Maxine. MOR, tana matagaan ko ninyo kahayang sa akong sitwasyon kamo. Pagsabaan lang ko kay kahayang, nami amigo sa Morisco, napon may amigo sa Sipalco. Ayun nga. Kahayag rin yung gusto Sayun din. ra. Madali yan silang kausap. Nga ni mo guno. MOR. Naisigi panguyab na ako. Nga itago na to sa pangalang si Tristan. Tristan. Taga Pueblo man eh. Tristan? Ay, social eh. Tristan? Pang-uptown nga name. Kaya kung bisa na, Tristan. Tantan ang angga na. Depende ginang angga, Barno. Kung medyo dito ra ka sa kanang kuhan. Mga elite na mga lugar. Elite, bitaw ka na. Tantan. Kasagra ang last one. Medyo social lagi. Trist. Yeah. Ate. Lagi no, tama no. Pag kuhan galing, balik-balik ko na Tantan, Trist. Ano. Rural na area. Rural. Pag medyo dito ka sa mga subdivision na ka ba? Urban gamay. Kanang nanay monthly nga kuhan, homeowners kuhan. Kanang kuan na siya. Corner block. Trist. Yeah. Trist. Pinalaptik ang tiuy. Trist. Ana. Burag na ihungaw ba nga LPG? Trist. Ah. Trist. Ganon. Kato, pressure cooker na. Trist. After 20 minutes, hindi mo siya palungon para humok yung karni. Wow. Lain lagi bakit pressure cooker lagi na. Lahirag yun, ma'am. Ganon. Ingana lagi na magkuhan. Pag-describe. Ingana po ba tanay mo labay nag-jogging? Nay man to. Nagkalaway-laway ang mic, Michael. Yes! Nagkapanguyab sa ako si Tristan. And it's been 3 years na nanguyab siya sa kuha. MR, I like him. Munang nisugot ko nga manguyab siya, pero dili pa kay ko sure, 50-50 pa. In short, Half-half. 50-50 pa MR, kay gusto maguna ko kung sugto na ko siya, kanang sure na gyud ko. Na kanang siya na gyud. Oh. MR! Usahay na maka-advise ako nga di daw ko kumpiyansa kay chick boy daw kay ni si Tristan. Pero MR, pag mag-uban mi, di man ginako siya mga. Di man gyud siya ingon nga ma-feel na ko nga chick boy siya. Daga nang siya gina-like nga profile pic. Wow! kasagra profile pic mga nakabikini. Wow, yan. Naka-two-piece. Tamo ko ito yung nice pic. Ganon. Dami kailay nga na may galang. Sa mukagat lang. Pero MOR, ma-feel man ginako nga sincero siya sa ko. Pero MOR, ako lang gigipangita ang exact time or right timing. Kaya usahay maglibog ko, unsa magiday tuod pagkabalo kung siya na bagyo. Niyo. Audrey na nagsugo ng akong
Day! Alin na dayon. Kaya nagluto na ko. Wow. Kaya hayab Kanang ni. giluto te. Ay, karon sa pagka ko mo graduate aning antod karon kita lang gyapon tigluto ni mo day, kakapoy baning kalakihan ni. Nako. Sinan ni nakaon na diri. Mulmi ani. Sa mga oras mo lakaw. Kanang taod-taod. Mo ba? Yes. Napakay kwarta diha. Palin na lang nanatay notice of disconnection. Paliyog na lang pug ko bayri pag human mulakaw ka ha. Sige ako hapitan later. Tapos katong i-check dayon tong kuan. Uban mga papeles hapit lang pud sa opisina ha kana ko ipa-photocopy nimo. Mga usa ka rim to. Copy. Sino kailan lakaw? Sige nakaon na. Ay, kuy. Sige. Kumusta man si kuan? Tristan. Kamo na ba? Sige na mo uban sumuna. Halos buro na magbaylo na inyong mga nawong. Grabe sid ka te. Sige na mo diki buro na mo magsuon. Kumusta naman mo doon? Sige lang mo lakaw. Unsa ni? Tira highway I love you hay. Grabe sid ka. Sige mo Wala uban matay si selfie, si uban. Si Tristan. Taga-apas na po ka sa iyang naong. Duha na mo taon Jombokers na mo duha. Kuya. Huwag pulos na imong gym ba nga mataguman og gym sa kapansit 2 ka kilo. So gyud. Saan mo kaya TV? Kumusta mo? Kamo na ba ni Tristan? Pauwi. Wala pa. Pero sige uban. Gapanguyab pa to, si Tristan. Kapanguyab pa. Pila naman na siya ka tuig sig panguyab nimo day? Pero, dugay no, pero murag going there na din nga ako na din siya sugton. Siguro! Dapat lang pila naman ka tuig murdan naman siya nas tuig na sige na sunod sa imo ha. Maulagi na. Oh, antod karon bitaw sige po kadung istorya nga babairon na siyang lakihan ha. Kaya naman nag-ingon na no, yung chikboy lagi daw siya, dagano siya ginadiskartean, masing gadiscarte Oh. siya sa ako. Ang daw be. Lahi raman kaayo. Uy, lahi raman ragyod kung kauban gini mo ang mismo ang tao kay gikan ginasayaha nga. Na magugoy friend na Kaya daw gini ang love. nakita mo na sa una na daw to mga panahon na. Ano siya daw? Ambot na magsigim na sila sayo sa stage. May rastos. So, baby sa una na to. Kablo Tapos ka. pag na sila matripan sa audience, ipasaka sa stage, ana. Siguro lang, Pag feeling... uman, mawala na dayon. Ito na lang sa backstage. Mamadali lang trabaho. Wala ginanustor ni Tristan sa ako. Oo, Pero, galing. Ang mas grabe dito yung kaubang atong tasog buhok nga dako kayong tao. Kanang mag-jersey, buraga basketball. ang ano daw? Mo doon na siya pimintig yun. May mastermind. Uy, pero nag-amin na si Tristan pero ingon yun siya nga dugay ra daw siya nag-change. Para po daw sa ako. Oh, sweet ate. Ay, yun pag anak, ang mga laki, naging na yung mga pamatay linya para lang yun mo bika na ka ba? Pero te, feeling na ako kanang mga gahimo-himong storya sa mga kuha na insecure lang na kayo. well. Wala ba ka ang pogi, kuwapo, bagay kayo si Tristan. Posible. Yan, so ayun na, hindi ako gatuan ng chick boy na Basta siya. ang ako dihaday, number 1, kung wala gyud kay laban ng laki, ay na pud ipadugay-dugay ng laki basi ipasa nimo. Kung napo kay kagustuhan, o di sugta na, pero again tanawa pud kung unsa bagyo na okay bagi diyang kaugmaon, ama. So, kung na dayon, ha? O moto. Happy good kayo ka ba? Pero Sige na. silang, ignonatik ako na siyang gisugan. Oh, well, basta Ayun, again na. tukuan ng mga sigig ingon na chick boy, isumo na kayo ng story. Oh, mo galing. Oo, Trist. kasingot na sad ka. Sabi ako sa imo, di na lagi ka kailangan mag-gym lagi. Kaya para sa ako, sexy na kay ka. Oo, tambok na kayo. Eh, ikaw may pinaka-sexy sa ako. Bata ba ako na, he? Wala ka ba kayo sa imo? Tanong ko,
isa ka order nga pansit mo ako nung garon. So nataglima ba ya? Tahalang. Ikaw ba? Kabantay ko sa imo ba? Sa... Murag ka ng... Imo na lang gid kung kanang uban-ubanon na rin para lang ikaw nalagi kay kauban ba? Huy! Grabe ka. Ikaw ha. Pero okay naman po, ganahan mapusad ko. Talaga yung pasabot Di ako magod kay... Murag ka-notice ko. 2 years naman na ko lay. At 2 years. Wala na ka pang utana sa imo balik ba? Kumusta na rito daw nga akong status niya? Trust? 2 years na ba ko panguyab sa imo di. Grabe kalata. Balo ka, nagsira na biya tong flower shop na akong kapalitan. Kaya wala na sila flowers, naurot na. Pero, ayaw ka bala ka, Trist? Kaya, kamay na lang yun. Ang saka gamay. As in, like this, gamay, Anya. Ano, nagit ka gamay? Sure ka? Basin biya inig na anak ko'y kompetensya na lain ha. Pag saba, biya sa akong... Wala ko'y chance ha. Uy, ikaw pa naman. Sige lang, hapit na gid gamay na lang gid, Trist. Kaya, syempre naman, diba, gusto gid ko nga sure gid ko sa ako ang decision. Di Kaya, pa di ka sure gaday sa ako di. ay, dili. Gusto lang ko nga, wala ko Kani nga naong, dili pa ka sure ani? No, syempre, dili ko O, ganun. kani nga abs, di pa ka sure ani? Oo. Sabi, Oo. grabe gid ko ka sure. Anyway, wala lang, speaking of, kablo ka akong ate. Sige, Oo. itong pangutano. Ate ni mo? Saan naman po yung istorya si mga ate? But lang yun, pero dapat siya gakadunggan nga. Dagan doon nag-ingon nga chick boy, lagi daw ka. Dili ko chick boy eh. Mahilig lang ko sa chicks pero di ko sa Kapila, boy. dili lang biya si si Samo, kit-kay ka. Pero sa una naman, do kabalo na biya ka, di sa Uy, una. pero nabala ka na, okay, di lang biya si ate nag-ingon na, diba? Last time, nag-ingon ko to, akong kaila si Chinky. Di, basin ka to para sa Facebook mga nag-con siya, na-shock siya, nag-comment siya. Gi-share na magod ako, memory ra magod to good. So nakinsa na pud ni. Memory mo gano, share Mobya mo. po na sa mga reasons nga nung medyo gudwa ako. Alangan naman ako i-delete nga, dagan man po nag-like, sayang. Sure nakani mong pambabae Oh, honest to God, i-cross my heart pag ito, cross my leg pag ito. Leg. Pero, Wala na lagi ko, ana. Promise, wala na ko, ana. bantay lang yun. Dili ako kakita sa ako. To be honest, for the record po, dili ko chick boy. Sa chicks lang, wala sa boy. Promise. Sorry. Pero I'm so happy. Happy di ako always nga. Gauban pa. Pero, basin ko magkita sa mga ate, di sa ko ni mo i-defend. Huh? Basin sa siguro. Uy, takalon. Sure ka. Ano sa may istorya ni mo sa mga ate? Wala kaya. Siyang ginaya. Oo, wala kay istorya sa mga ate. Sabi nga no, sila yatin. Sa daw. Salay. Nadaw to mong signal. Salay. Ayaw ka bala ka kay ako po nagtuugit ko nga. Digit ka chick boy. Lugar ni? Ha? Ha? Tubig! So, ano lugar? Tubig ba? Chubing? Tubig! Obe, lago ka ba na? Tawaragin ka daan. Kung pala tinuod yun na lang ginayon na Wala lagi ko idea. Ang bibig kitawagan ako, be. Samok. Ganun na ha? Ganun nakigod siya nga uyab mo? Si Uyab. Ikaw bito, Tristan, daan ko baka ako hindi gaano ka ba? Wala
Ako kay ilalagay ano. Wala ka kailangan. Dugay na. Dugay na siguro hindi mo ni ginatago ba? Ituwagan nato na, Wala Bi. gili day gud kagapaw lang sa imo ang... Dili, oy, danaw. Siguro kung wala gid siguro ko na nangula man yung cellphone, good ako na may bound. Sige. Sige, maulawan na gid Oh, ka. no. Oh. Oh, Kaya da, lang. Saan niyang kanya ring back alert niya? Hello? Hello? Oh. Uy! Drama. Sabok ba kay... Ay mo pa minuwang sa ako ba kay ako? Nagtarong ko ani ha? Ang dayon. Ha? Wala ko kaila sa imo. Amot kids. Amot! Wala kaila mo. Sama ni nga. Ay, ano mo ba binuwang sa ako? Bi, please lang, Bi. Kung kinsa man galing... Brad, ikaw man siguro ni Brad. Brad. Pandamay. Ako. Bay, makita talaga dito likod sa balay. Bantay na lang iga. Si Brad be padungkay daw be kung Brad bag. Oh, dala. Oh. Hello. Oh? Sure ka? Barkada gid mo? Asa madapit yang kuan be? Alien na yung istorya rin. Oh, di ba? Brad, ay, binuwang niya, Brad. Kamu... Kani niyo, enda ko eh. Samok ba kaya niya? Oh! Kita ka no! Cellphone no! Uy, klaro kay barkada to tong babae yel ang gipastorya. Iloy! Samok ba kaya niya? Ako, wala na. Sukad lagi to na nanguyab ko sa imo. Nag-ingon lagi ko. Ambot lang gyud ko mo at sa imuha. Balog biya ka ako number. Perminti biya Ano na ka, Tristan? Siguro kung tinuon yun na ilang ginaingon no. Ginaingon lang ni mo sa ako nga dili gud ka chick boy aron sugton gud ka. Nya karon pangka na ka. Di wala kay salig sa ako gyapon nandod ka ron. Ay, ko ito hindi lagi dayon bimog. Inani mo eh. Baka good boy na po lugar dayon ka. Ay, siya. Balog biya ka noon. Biya kay kung nga di ko gagastog babae kung wala ko'y gusto. Balog biya ka na. Nang sus. Kumutuwa to ba? Oh, Day. Oy, Maxine. Oh, okay na ka? So, nag-LQ man daw mo sa imong uyab. Ah, uyab. Wala pa mo na uyab di ay. Ay, kupawatan niya na tabi. Oy, in fairness ba yan? Nakoy check out sa imo. Sa? Nakoy Amega. Mm. Akong sugo-sugo ba nga i-chat-chat si Kuan. Si Si Tristan? Tristan. Si Trist. Stress? Si Trist, yes. Si Trist. Ang imo na sugot eh. Ang pressure cooker. Tinuod? Ako naunsa. Natay pressure cooker. Natay pressure cooker. Kabalo ka, akong gipachat kay Tristan. Kato akong kauban, kani buak man kay to buak. Si Buak. Buak kayo. Ay, katoy mo. Magtalikod, buak mo, tubang buak. Oh, Sa single man sa to, Oh. gipatay na kog chat, tanan ako bagmupatol bag yun. Tobe. In fairness. Ni-reply na? Wala. We! Ni-reply ka sa yun siya nga, I'm already taken. To Maxine, anak siya. We! Oh, lagi, promise. Hindi ko mo to. As in, wow. Hindi ko tsabo siguro ka ni Tristan, no? Wala, oy, ako galing Tana Bulabugon. In fairness, niingon si Tristan nga, sorry kaayo, thank you for the kuan, friendship, chu, ano. Kabiyas siya ang gingon eh. In siya nga, out daw siya bayukem, pero aan na siya giganahan. Sunda, mabayukem sa duniya. Tapos, kabalog yung ko nga, ang iyang pasabot kay kuan, wax. We! Namula na dahil ka. Ayo. Mura ganina sa mga special, pinipula. Ang blush on apil-apil agtang ni pula. Wow! Oy, in love ka na ni, in fairness ni Tristan. We! Lagi. Yapot ko mo to, te. Ikaw bitaw. Ano ko pa chusi-chusi ko? Labo na bultong In una ka fairness. ikaw ginag-ingon. Mo gali, ako kitong gipatuyo og chat kaya kung tanaw gitistingan ako siya, in fairness. Kabalo, siguro tong amiga, to nimo. Wala oy. Puros to nakatupis tanan ng iyang profile pic. Butoy na, wadan ako Wala, gana na yun ni dyan. Tristan.
kabalo ka day. Sometimes motog gyud ko nga nagi mga laki nga kuan mausab. Ya man ko nagi uban mga tao nga chick boy. Sila ni Joe, sila Bernie, ana. Pero sa una na to karon hapsay na ang tulog. Di ay? People change. Matod pa sa kanta. People change in Cagayan. Cagayan Park Hotel. Stay, mong good na. Oh, stay dito? Dito change? Dili. So, man, Pero sin. people change ba? Kanang tao ka din ha. People change. Lagi, oy. Ako sa imos to, oy. Ay napag-kon-kon da. Isip akong ako, bor nakita na ko nga buotan si Tristram. Adto na ka dito sa iya. Sige na, pag sorry na, peace na mo dito. Sorry, ball. Sige na, dili na magselo-selo. Sige na. Di na maging ulo, ispang ka karon. Kuha ko tong hanger karon. Sige na. Sige na, ha. Sige na, mag-storya ka dito, mag-sorry ka dito. Sige na, okay lang na si Tristan. Buotan siya nga laki. Trist. Sumuka eh. Sorry, her. Bitaw, Tristan, sorry Sorry, kato umagi pang yung stream mo. Magani kanyani ka. Mo kani, diba? Wala pa. Kinsa ka ako ipakaon na hindi maka-order nga pansit. Actually mo, ginihan po. Balo ka na, may extra egg na. Grabe, bigid ako antos nga digid mo sulod ato restaurant. Ikaw ba? Nanabiyata ka. Tristan, sorry, good call you. Gignan bitaw ta nga friend lagi na ako to. Binaangan lang ko to. Balo na ka mga Ligim, tuloy barkada lagi na ko ako. sa imo ha. Siyempre si ate po nag-ingon. Naman daw nag-chat sa imo nga buak daw kayo. Mo! Tinuod. At first, mo kaya na ako naklaro kaya din na kayo tanaw ka na mga message request. Di na kayo ako na. Galike na noon ko. Labi na ganang medyo, ga-appreciate lang ko sa mga beauty. Dili, gigdan mo good ko ni ate. Yeah, in fairness to si mo, mundang gingon nga, kuan ka nang, nag-sorry man daw ka kay, na daw kay ginapanguyaban ka rin. Oo. Siya, okay ka. Kiki ko ato Kanang, sapay mo nabasa. Nga naman mo nag-akulbaan ka. Wala man. Sa mukha lang kasi na eh. Wala mo plano ta mag-reply ato pero hindi lang, reply ka ba lang? Kaya sa ako, kailangan ta mag-reply kay basin kliyente pa lang to. Basin pa lang o ka nang magpasadsad to Mo nang special po nga day for us. Nga naman. Kita ba, kinagit kayo ka nga si Pawan siya ako That is why right now. Nga, tulong na lang kapansit mong kanon? Hello! Ano sa man eh? Ganong nagawid ka ng mga donut? Mabasa? Shakoy na, shakoy. Siya din. Sige, ako sa iporma ang pansit. Basahin. Infinity? Samuki ka. Ano sa man na siya? Tristan, kinasugot na tika. As my boyfriend. Sure ka? Oh, I don't Yes! Ito lang kayo, kaya ko pa naihatag ng lotion sa akong friend. Pananaw. Ikaw ba, negosyante na gid kay ka, girl. Kang imyat ni Gikan, kang imyat Emilu. Gwapo kini siya kay pangpahalang sa tibok lawas. Lami kay mong tulog. Wow. Yes, 3 weeks kaya ka makamata. Nga na kanindot my na God. tulog. Yes. Palitin ko na, be. Ay, nana. Beshi, wa!
Kagwa. Nagpadugang ka og dughan day? Hala. 2, 3. Alo, oy, nagpadugang gid ka. Para man nasa two hands ka na nasa kilid din ka. Para sa tunga na yun, para na sa iya. Ala, oy, wako nakaila sa imo Lahi ra day. gyud ka. Jay. Salamat kay sa pagsuporta sa among mga ginagmay nga negosyante day ha. Jay, salamat kasi imong pampagana, Jay, ha? As in, tulog kaya akong boyfie. Ay! As ko naka-boyfriend. Di, ako lucky ba? Kato akong gimisyonan ba? Nakuha gid ako, Jay. Tasan pag ko, oy. Mao na. Brand new ka sapatos na kuha, oy. 12 inches ra ba kaayo ang Mao til? ba? Pero ay, gwapo. Oh, gwapo. At in, wala pa ko nag-mic 12 inches mo dyan. Ah, in. Day. Say, Or kailangan kag liver transplant. nibalin lagi ako atay-atay lagi. Ipabalin sa esophagus gamay day. Pero balok ka. Siya rin ang nakatandog sa kong updo, sukad-sukad. Di ay? Oh my God. Panubig day. Oh, igod kay ko. Wait. Be, pakit be, basi check ka lang. Wait. Wala na bala kay mga asawa day. Na ako'y proof, no? Gabi. Nanugan mo ko lang ko ni sa MOR ba? Kato dito yung isa ka DJ bitaw nila na picturean. Kani ako gipicturean. Oh. Be. Guwapings kay oh. Guwap. Ah! Si... Ay, naon sa mo, eh. Ajala, amo sa i-zoom in sa namo. I-zoom in daw na, Bi. Ah! Oh my God! Seryoso? Taas ki ba? Ajala ko. Napakailan picture day nga, klaro. CR. Nagbita? God! Oh? Si? Dahil sa pangalanan niya, day. Ang name niya, my baby T. Ha? T. Baby T na ako. T. BBT? Anong BBT? I am ang name na kay Tristan. Huh? Yeah. Like, I got it from online. We have this Facebook chat na open-minded. As in. Wait lang basa. Oh my God. As As in, like, oh my God, like, oh my God, like, oh my God. Pwede malabay mo ang Like, cellphone. Suya na ako pa sa inyo. Oh Apil my lang mo sa mga group chat. Tagan pa kayo dito. Promise. Nga. MOR, sa diyang gisugod na nako si Tristan. Nada si chat group ani nga part sa katalog. Ang saan nga group chat ni? MOR, moday tripping ani ni Tristan. Bantog na matingala ko way trabaho perminti bago ang sapatos. Pero MOR, ingon sa MOR, ako gidaw iyang love, ako ra gidaw. Masaya lang yun, kapit sa patalim na gining mga ani nga mga forma. Pero sa nga lang nga nabulabong na ako sa willing na gidaw siya nga mustap ani. MOR, wa ko kasabot. Sulti ko sa kong angay buhaton. More kwelang mga hirit matapos ang ilang saglit. We'll be right back. Promise! M.O.R. Kalami magkape ngun aning orasan no?